evening. Welcome to my channel. For today's vlog guys, mag-vlog po sa merkado nga palit may tangkong para sa mong bao. Nagpalit may o gagmay nga isda kay among kustog dahon kay iun-un ang uban tuhon din sa moang dogi guys na ara. 2 ka kilo na ako. Kating pagkamahal sa isda ron guys. Nasa? Kating pagkamahal sa isda ron guys. So karon guys magkuha na tag tinai ani mga isda guys kay kuno limpyuhan ang among mga dogi humana og kaon gipakaon na mo sila so karon ako na limpyuhan ang isda kay para na sila masudan na pud para ugma kay wala na sila masudan. So mo na guys. So guys mo ni ang sudan sa to ang mga dogi guys o dagko kayo guys. Nagpalit ko 2 ka kilo an guys para sa akong mga dogi. Hoy, Meke, manatagkaon ha. Then, nagpalit ko kong tangkong para sa kuang bao. Ana. So, the ara, guys. Yan. Atin ang kuainin ng lamang loob kay para malinis ang pagkaluto ng pagkain sa ating ulam ng ating dogi. Yan. Ay, Diyos ko Lord. Kuhaan na naga oh. Okay. Ay, ako sa mag-upload sa ko sa short vlog. Ay, pa ko upload. Okay. Guys, boleh nggak aku minta like 1 aja? Nggak mau. Potre Barbie Green River Mickey. Kinsi ko na Mickey. Ano na ako tulisan. Okay. Palit sa kukuan na, ginasamit. Ano balik? Wala, limot ko. Biglang. May oras. Wala, limot ka. Ayan. Ini lagi Mickey. Bisa ka ha? Mickey. Ada ya? Nah.
Guys, Vicky. Ano pala sa kulinis na? Vicky. Dede. Butangin ay butangin ko sila baon siya kailangan man gigutom ni anan. Madali oh. Yan lang pala lang. Ya, yan lang. Naag pa more. Naag pa more. Ay, kusang ko nung si Kuan day may. Nag-upload na Kuan na rabak ko oh. Kasi ko ano mo si. Sila mi. Para maka-legit ha. Oh, sige lang, maedit raman na ako. Nakusanin ko ako. A few moments later. Ano po, hindi na mo ano. Di, manggoy. Guys, naara guys ang atong isda para sa tong dogi. Tididing! Di pa yan eh. Kuha na yun. Hindi jewel eh. Sayo naman. Agas kita eh. Sige. Kuha na lang yung kulang. 87. Lagi, isa. Oh, live. Ngo, congrats daan, day. Ayaw, be, kalimot na ko, day, ha? Ano siya? Yes, madam. Nangahoy ko, madam. Nag-vlog ko, day, ari. Nangawat og manok. Dagan kay manok yung igso, man. Ako para sila dito. Mo din na mga ubang vlogger may nga magkita. Mura nagkanang friendship tayo kay sa kuan pa lang magbarkada na sa kanang lag pa lang ba. Guys, nag-continue pa ko panguha og tinai, guys. Kaya una pa nako ang sairo nga tina kanang limpyo. Then aya ang amua, guys. Ang amua, guys, ang request si Banana is kuanon ra na kanang adobon style ba kay lami kay na siya nga kuan kay rich ko man nga gagmay bitaw nga kuan, guys, kaning sigarilyo. Ingon ani man tong kuan ni Mama nga kanang ituluan ko ni Mama ang saon paghimo ang kaning ginamos. Sa isa ka kilo di ay tulo, isa-isa ato sa tulo ka kilong isda, isa ka kilong asin. Ana siya niya, atong gitulo sa kuan sa una sa merkado kay sa isa ka kilo nga isda kay isa ka kilo pud nga asin, kung parting parata wala na. Kuan ang asin wala na lanay. Klaro nga tudlo, guys. Ano ni guys? Sa merkado pag tanong guys, tanong magiging isda. Oh, dagko kay itong tamban, guys. Oh, wow, delicious. Sa itong doggy. Yan ang ating pang-ulam sa aso namin na palangga. Ang sa amin, iba rin maliliit na isda kasi ang mahal ng isda ngayon, guys. Sa mahal ng isda, bili kami ng maliliit. Hindi, punin ang unon. Kung pwede magprito ko, ano rin, magprito ko. Kung makuan pa, maapas. Ang unon na lang. Banana gas sa sumipus sa kana lutuon kana regi lutuon lagi no ay mas lami pag ano yung anak gano rin ang pisik ang mga isda sa lutuon. Paghatag sa mga amigo ni Uban. Gani, wala na ko gi-upload eh. Paghatag sa
Kung amigo to sa ubos, kaya naghilat ang tatak ng mga amigo sa ubos. Mana. Saan ka man ako ni eh? Kaya hugasan ako ni okay, kami akong butangan. Lutuan guys, kami usak ng lutuan guys. Trabaho. Ugma? Pulis. Nagpulis pili ay. Sabi na ko, ugma. Kurang na ikon daw. Yeke. Ile. Guys, ang ating pang-ulam sa ating mga fur babies. Makita nyo lang guys, kay naman sa iba po akong cellphone. Ano, gikuan po, dagos the light man. Pero guys, oh. Ito na timplahan. Ibalik na. Ikunin na kung daan kay sayang ang sabaw. Timplahan na to sa suki. Ang ato aga, kung itimpla sa to aga, kay kuan katong suka sa tuba. Kay lami. Kulit sa kuga din. Sama. Guys. Ang ating suka. Dapat ng pangga, ang sabana. Katunga, hilaw, katunga, luto. Nya aslom kayo, naahak. Gani. Yan. Ano na tayo. Magsaing pa ako sa uling. Diyan mo na yan. Tapos, mag-aus-aus tayo guys. Itimpla ko na itong ulam sa aming mga anak-anakin. Sa oras, ano siya? Kaya nga naman, Para sa inyo, makaulit. dogi lagi mo kauli ron. Sa oras na namin hindi na naabot ko sa kaninang gusto. Ito na mo nga, sayong kaning hawa diri. So, alaw na rin kung awat hindi alaw na simsit. Nakabayin. Tapos makita mo na. Ayaw na kami sana. Ano? Ako pagtawag na siya, may pagtawag na siya. Time out na siya. Pero ay, no problems. Basta trabaho lang. Bukira na, nasa una. Karon guys, ako na ning itak-an kay ako anang natimplahan. So diri ra taman guys, salamat kasi yung pa-subscribe ko niya YouTube channel. So bye everyone. Og sa suporta.